Unsa para kanimo ang usa ka leader? Para kanako, ang usa ka leader matinabangon ug adunay kasing-kasing, nagalantaw sa kaayuhan sa atong ginikan. Tungod kay sila ang nagapaningkamot alang sa amo kaugma. Pugihan ug naay dedikasyon. Ang usa ka leader kay madiskarte. Importante kanako ang usa ka leader nga manghilatagon. Unsa ang imong pangandoy isip usa ka batan-ong leader? Ang akong pangandoy, adunay programa para sa libreng kolehiyo ug plataporma madungog ang tingog sa mga estudyante sama kanako. Mahatagan og livelihood program ang mga kabatan-unan ug uban pang sektor sa Distrito 2. Sama sa mental health programs, pagpaubos sa teenage pregnancy, HIV awareness, ug adunay igong access sa kalidad sa health programs. Oportunidad nga papakita ang among mga talento, diin ang matag-usay suportado o gihatagan og plataporma aron kami mamahimong aktibo para sa kalihukan sa kabatan-unan. Ang pagbaton og seguridad ug oportunidad alang sa kamiyembro sa LGBTQIA+ community, diin kami makapadayag og walay masinati nga diskriminasyon sa katinuban. Ako usa ka batan-on nga gihigugma ang isig ka tawo. Ako sa kabatan-on nga adunay pangandoy. Ako usa ka batan-on Nga responsable. Ug aktibo. Sa distrito, Si Javi akong brad. Si Javi akong brad. Si Javi, akong brad. Si Javi akong brad. Si Javi, akong brad. Si Javi akong brad. Si Javi akong brad. Si Javi akong brad. Ako, si Javi Garcia Campos. Maghatag og dakong suporta kaninyo, mga kabatanunan, aron makabot ninyo ang malampusong kaugmang. Si Javi akong brad.